Sa Baton City. Mungkin na nakakinat na. Di ba? Hindi man na. Yung buta ka, naraw na, di ba? Nana kasi yan, nagsulod sa otro kay 21 na unya. Sa men's ba? 31 na mo. Men's ako sa boss, men's ba? Butangin. Wala yung tara dito sa shop. Ano raw yung so? Ay, bayna sa nalia. Di, bago na. Yus man na. Ay, ramang yapon, 21, di rin tama. Sa mong kauy na raw o yus. Continue lang, yung scoring lang anak yan. Anak, bagis-bagis na 21. Tunga-tungaon lugar. Oo, anak, bitaw na. Diyan na 2021 na, na-busy. Labot na sa bag-o. Dili ko na. Yus man na tanag. Yus na diya. Wala na, saan si isa. Bag-o ang buliyon. Bulit tayo ta. Dili ko mabawaan. Ako ah. Bulit Joke. ta. Oy, Ral, tabi na ako racket, be. Ibundak-bundak na yung racket. Di magbulit. Magbulit ko rin. Nag-mix ko. Bawal na. Ato na lang dadto ka, apil-apil sa ilaw. Ay, buwang ka. Yun na naman sila. Ganda. Yo, isa ka guys. Hey! Geo, ayan, nagil. Reverse ako ka, reverse lang. Isa ka guys, Geo. Alah!
Bids! Nice one, Kagil. Gil, nice one, Kagil. Nagatawa ni Dr. Ano na siya? Gab, tuloy na, Gab! Gab, tuloy ba? Tuloy. Gil na ako na, Gil. Wala na ba si Kautong? Juan sa plaza. Wala uwi. Party ba let's go? Plaza? Wala uwi. Mami, ay, sa mami. Ay, kanina. Ay, ay. Dili sa. Gani, ay. Sa gym, oy. Sa gym. Gym, magod? Kana, may nice.
Hindi nila play, no? Sa man niya. Yan na. Marami ate! Hindi ako dito. Iras ko? Hindi paminaw. Tagon. Basta pa, uy.